Maigsuon ko ni Kristo. May gabi no, kanatong tanan. Ano yan ang sabi kita karon nga itong tulumanon sa pagpadayag, sa pagtubag sa mga atake sa laing tinuan nga sa atong simbahang Katoliko. Ang atong pagkikutan karon no kining kinsa bagyod ang tinuod nga gisugo sa Dios ang sa pagpangwali sa mga balita ni Kristo. Muni atong karon apan sa dili pat magsugod mangampo unta kita sa Dios. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Aming Panginoon, ilayo mo po kami ninyo sana kami sa lahat ng mga masama, karamdaman at sakuna. Huwag mo po ninyong ipahintulot, Ama, na nanaig ang puot sa aming mga puso at isipan. Tulungan mo po ninyo kami na lutasin ang lahat ng pagsubok na dumating sa aming buhay. At tulungan mo po ako, Panginoon, na may paliwanag kung mabuti ang lahat ng maturo mo. Ito hiniling ko po sa pangalan ni Kristo, aming Panginoon. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Doon ko may gabi, nagsuon. Atong gisgutan karon matingod kining pagkasinugo. Kinsa maging ang sinugo. Kay daghan maning kalibutan na karon. Daghan ini atong kalibutan karon nga niabot naman tog 48,000 o 40,000 kapin kung kulang ang mga sikta nga diin nagwari nga ginamit ang Biblia o kining tanan pulos nag-angkon na sila mo'y tinuod o kining uban baka ilabi yun sila Katolika nga mo'y gibatabangan o atake sa mga lain tinuan. Kinsa magid ang sinugo niya sa Exodus Kapit 3 versikulo 11 at 12. But Moses said to God, I am nobody. How can I go to the king and bring the Israelites out of Egypt? God answered, I will be with you, and when you bring the people out of Egypt, you will worship me on this mountain. That will be the proof that I have sent you. So, lagi padala yun. Mas binisaya pa, umingon si Moses, kinsa man ako na imong padtuon sa Israel, sa Isari, sa Egypto, aron pagkuha sa mga salita. Ang Diyos bitubag, ubanan ko ikaw. O ginigdalan mo na sa katawan gawa sa Egypto, simbahon ako ninyo, dinining bukira, mao kini ang mga tuod. Nga kupadagngagi padala ikaw, busa, doon nagigi padala. Kung kinsa inyo padala, ang Diyos mismo mo ang magpadala. Diyas Malakyas 3, 1, 2. Atong basahon. Ang sige, paig sa Malakay. Tres unulos. The Lord Almighty answers, I will send my messenger to prepare the way for me. Then the Lord you are looking for will suddenly come to his temple. The messenger you long to see will come said and proclaim my covenant. But who will be to endure the day when he comes? He will be able to survive when
appears. You will be like strong soup, like a fire that refines metal. Nga mingon ang Ginoo, nga labing gamhanan, ipadala ko ikaw, ipadala kong akong sinugo aron pag-andam sa dalan nga akong kagian. Unya sa kalit, muadto sa iyang templo ang Ginoo na inyong gipangita. Ang sinugo na inyong gipangandoy muanhi o magsangyaw sa akong kasabutan. Apag gisay mo lahutay sa adlaw sa pag-abot niya, kisa may makaharong iligpadayag na niya, sama siya sa kalayo na magputli sa puthaw, sama sa isog ng masabon. Mani siya sa paghukom sa masating putli sa plata, hinduan niya ang mga pari sama sa pagputli sa plata na bulawan aron maghalan sila sa Ginoo ug kaustong matag salad. Kinsa tuduan niya ang mga pari. Por iso ang ipada di ay pari mo'y mga sinugo. Padayon ta. Siya sa San Mateo Kapitulo 28, 20. Niya ang pagsugo niya in Jesus. Ang sa ikingon niya sa Mateo 8:19, San Mateo 28:18 ngadto sa 20. Jesus drew here near and said to them, I have been given all authority in heaven and on earth. Go then, to all nations, to all people, everywhere, and make them my disciples. Baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, and teach them to obey everything I have commanded you, and I will be with you always to the end of the age. Nga ang si Kristo magipadala samahan, nga mo'y gisugo samahan, mao say naghatag og authority ngadtupod sa mga apostoles sa pagsugo aron sa pagwali sa iyang mensahe. Miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanlakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo, o hinumdumi kini, ako mag-uban kaninyo ang tud sa katapusan sa kalibutan. Unsa di kuno nga siya magauban, siya nagsugo sa pagpanlakaw sa tibok kalibutan, himang tinun-an ang mga katawan ug tudluan sila sa tanan nga gitudlo o kanyo. O hinumdumi kini, ako mag-uban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Na ang gisugo ni Kristo yang pag-ubanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. Por iso, doon na gipadala, doon na gisinugo, ug di nitabo ang tanan ang gisugo. Kay kining nanungha karon, unsa mga matuigan nanungha les 1400, 1500, 600. Niya muna yung mga sinugo. Ang sinugo, Kristo yan panahon sa 33. Anyo Domini. Muli yung sinugo, yun, may yung pagsugo. Kinsa man ang mga apostoles. O ang mga apostoles nga sinugo, nagtudlo po o mga disipulo nila. Sama ni si Timoteo, San Marcos, San Lucas, sa Tito. Muli yung mga disipulo po, may mga tinunan po sa mga apostoles. Ngayon mo padayon sa gimwaton
pagtabang o pag-ayuda sa mga apostoles. O hinumdumi nga kining mga apostoles, mga pari ni, suma na sung ipadayag nga ato mabasa sa kasaysayan nga ang mga apostoles pari ug si Moses mismo nga ipinadala pari. Salmos 99:6. Busa doon naging ipadala. Unya nga pinadala pari. Dili kay pastor. Unya padayon ta. Kung sa ingon ni Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 4. Niyang payag. San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 1 ngadto sa 4. After this, the Lord chose another 22 men and sent them out 2 by 2 to go ahead of him to every town and place where he himself was about to go. He said to them, "There is a large harvest, but few workers. You few workers gathered in, pray to the owner of the harvest that he will send out workers to gather in his harvest. Go, I am sending you. Go, I am sending you like lambs among wolves." Doon ay gikipadala. O anong gipadala? Kining na dining lain nga 22 mga 72 katawo nga gipadala, mga mao ni mga disipulo na po ni sa mga apostoles. Human niini nagpili ang Ginoo og laing 72 katawo nga gipadala niya sila sa tinagura aron mag-unak kaniya ngadto sa tagsa kalungsod og dapit nga hapit na niyang antuan. Mingon siya kanila, ang kaniyong daghan apan diutera ang mga gani. Busa pag-ampo kamo sa tagiyas anihon aron magpada siya dugang magmamuo og muani niini. Nakaw kamo, ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga nating karnero taliwala sa mga lubo. Ay gipadala yun, bisay na padala mismo sa Kristo ang padala. Muto ang mga apostoles o by dos ka mga tinun-an niya gyapon nga nagsunsong niya po ni Kristo. Muy ang gipadala. Busa doon lagi sinugo, doon ay pinadala yun nga wa lang niya nga padalang on sa kundi tagaan sa gitaan og gahom. San Mateo 18:18. Ang idili ninyo siyuta, idili ninyo sa langit. Ang idili, yung itugot ninyo din siyuta, itugot sa langit. Padayon ta. Dini sa San Marcos, Kapitulo 16:16. Ang say payag ni San Marcos. San Marcos chapter 16, verse 15. Verse 15 to 16. He said to them, "Go throughout the whole world and preach the gospel to all people. Whoever believes in and baptized, whoever who believes is baptized will be saved. Whosoever does not believe will be condemned. Believers will be given the power to perform miracles. They will drive out demons in my name. They will speak in strange tongues. If they pick snakes or drink any poison, they will not be harmed. They will place their hands on sick people, and this will be well." Nga siyam nga miingon si Jesus kanila, "Padlako kamo sa tibok kalibutan ug isangya ang balita ngadto sa tanang mga tao. Ang mutuo og magpabunyag maluwas, apan ang dili butos silutan. Ug mao kini ang mga timaan nga mabatunan sa mga mutuo sa akong ngalan.
maghinginan sila mga yawa o manulti og silang laing-laing sinutihan. Makakupot silang mga yara, mga halas, o kung makainom silang bino, dili sila maunsa. Itapion, makainom silang hilo, dili sila maunsa. Itapion nila ang ilang makamot sa mga masikiton o mga ayo sila. Muna yung authority. Yata na ang sinugo ni Kristo sa pagpangwali sa Ebanghelyo mao katong hikitagahan niya sa gahom nga magpakan ubitin dili mamatay, dili sila unsa, makainom kilo dili sila unsa, unya magayo sa mga masikiton, ingilig mga yawa. Muni si sugo o muni gibuhat karon sa atong simbahan Katoliko. Ni buhat karon diya sa punto por punto at makita sa bol. Daghan kayo na nga pusis lagi iayo sa Ginoo Kristo. Pinagit sa kapare si Father Darwin Gitgano. Usad lagi sinugo o kining sinugo laging iyon ko na mga pare di takabasa di pastor nga gisugo. Bisa ko basa ni mo Biblia, why pastor nga gisugo. Ang sinugo pare yun. Dugang pa pagbatuod de San Juan 12:49-50. Juan 12 49-50. Juan 12:49-50. Ato pedas basahon. This is true, because I have not spoken on my own authority, but the Father who sent me has commanded me what I must say and speak, and I know that His command brings eternal life. What I say then is what the Father has told me to say. Nga matuman gyud kini kay wala man ako magsulti sa kaugalingon kong kabubuton. Ang amahan nagpadala kanako maoy nagsugo kanako kung unsay akong isulti. Og nasayod ako nga ang iyang sugo naghatag og kinabuhing dayon. Busa ang akong gisulti mao ang gipasulti kanako sa amahan. Mao si gisulti niya kung sa gisugo sa amahan ni Kristo, sa gisulti sa amahan ni Kristo, mao sa gisulti pod ngadto sa mga apostoles. Nya kiniron man nanungha sa nga 600. Yan as Kristo ani wa naman. Kisa may sulti niya. Nila. Nga wa naman sila koleksyon. Nga sa mga apostoles. Napasti klaruha kayo amot og ngano nga di man gikini sila mong sabot. Unta sabto man ta lagmayo ang Biblia oy. Basa mo Biblia di ninyo sabto og mayo. Sa inan ka mga sinugo niya nangabot 600 years. Wa na si Kristo. Niya, way continuation, way sumpay nga ang iglesia, ang katawan ni Kristo magpadayon man, kay mag-uban man kanoy si Kristo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Sa to, way bugto, way putol. Nagitong nag-600 di naputol ka, o ginaputol na, di ikaw mo ang tinuod. Nga naman, kaya di man maputol lagi ang mga sinugo, ang tinuod na iglesyang gitukod ni Kristo. Muna yung mga sinugo. Sa 1:20, 21. Kasi padayon ta. 1:20, 21. Jesus said to them again,
Peace be with you. As the Father sent me, so I send you. Then he breathed on them and said, receive the Holy Spirit. If you forgive people's sins, they are forgiven. If you do not forgive them, they are not forgiven. Nga sa Binisaya pa, unya si Jesus mingon kanila pag-usab, mainyo ang kalinaw, ingon nga ipadala ko sa man, ako sa magpadala kaninyo. Gisulti na kini unya gihuypan niya sila og ingnan, dawatan ninyo ang Espiritu Santo kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Na muni ang mga sinugo, isugo sa papasaylog sala. Sa unsam ni, ang pari may mo pasaylo, dili sa ngalan ni Kristo. Ang ganoong Hesus mo pasaylo, pinaagi sa pari, ang pari instrumento ra ni Kristo. Kay mao'y mo'y gibindan ni Kristo iyang mga sugo, nga gisugo sa samahan sa pagpasaylo og mga sala. Kadayo ani kaklaro ani. As taglaro hagyot. Ya, John chapter 1, verse 4 and 6. The world was the source of life, and this life brought light to people. The light shines in the darkness, and the darkness has never put it out. God sent his messenger, a man named John, who came to tell people about the light so that all should hear the message and believe. He himself was not the light. He came to tell about the light. This was the real light, the light that comes into the world and shines on all people. Nga diha sa pulong ang kinabuhi o ang maong kinabuhi mao ang kahayag sa mga tao. Ang kahayag danag diha sa ngitngit o wala kabuntog nini ang kangitngit. Ang Dios nagpadala sa usa ka tawo nga ginganlan og Juan aron pagsaksi ngadto sa mga tawo may tungod sa maong kahayag aron ang tanan makadungog sa mensahe ug mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan mianhi siya aron pagsaksi may tungod sa kahayag. Ang matuod nga kahayag muanhi sa kalibutan aron ang tanan mudan agan sa kahayag. Kinsa mo ani ang kahayag mao si Kristo. Nunang si Kristo gitawag kini siya og Lucifer, anghel sa kahayag. San Juan 6:70. Dayon ta. Sa 70-71. John chapter 6 verse 70 to 71. Jesus replied to those the 12 of you. Didn't it? Yes. One of you is devil. He was talking about Judas, the son of Simon Iscariot. For Judas, even though he was one of the 12 disciples, was going to betray him. Mas Bisaya pa, Jesus bitubag kanila, dili bagipili kuman kamong 12, apan yawa ang usa kaninyo. Ang iyang gipapasabot mao si Judas, nga anak ni Simon Iscariote. Kay Judas, bisan tuod usa sa 12 ka apostoles, usa sa 12 ka tinuan, magbudhi man kaniya. Muna nga, diya sa iyang isa sa dagi may mga
nahimong kasipanan, moingon siya, og sinugo pa, nganon ang mga sayop. Di na argumento Argumento buslot na. Nganon di ay. Kini si Judas, unsa man ni? Si Kristong ginipili nini. Unya karon kay nasayop pa ni, di ni tinuod ang mga apostoles, kay nasayop ni Judas. Pastinan kadakong balikwaot ang paghunaw na oy. Klarohon yun. Ayun ba ito ba? Padayon ta. Jeremias Kapitulo 7, 23. Jeremias 7, 23, 26. Jeremias. But I didn't command them to obey me. So what I would be their God, and they would be my people. And I told them to leave the way I had commanded them, so that things would go well for them. But they did not obey or pay any attention. Instead, they did whatever their stubborn and evil hearts told them to do, and they became worse instead of better. Nga apan gisugo ko sila sa pagsunod sa akong kasuguan, aron ako mahimo ilang Dios, og sila akong katawhan. Gisugo ko sila sa pagkinabuhi, sumala sa akong kabuton, aron magmauswagon sila, apan wala sila mumhutuman og bugtagad niini. Gibuhat hinuon nila ang gipakita kanila sa lahi, og sa datan nilang kasing-kasing, ug bisamot hinuon sila kadautan. Unsa gisgutan ini nga ang sinugo nga wa katawan mo katul laging sama ni Martin Luther. Nasa simbahan sinugo wa katuman, sama ni Judas nagsinugo apan wa katuman. Dili pud ang tanan nga wa gimutuman kay nituman naman ang uban. Usar may wa mao sa ditabo sa Iglesia Katolika. Nga nay ni talikod mao si Martin Luther. Ya daghan mi talikod ya pa si kuan katong Tertullian. So si atong uban nga mga obispo naoy sa simbahan pero di samtong nga di na tinuod, dili sa muna nga ato yung tanok isig ipadala nga wa basta-bastang ipadalang. Mateo 5:10. Sabi nito 10, kapitulo 10. Roma 10:14. Unsay payag? Roma 10:14. Roma 10:14. But how can they call to him for help if they have not believed? And how can they believe if they have not heard the message? And how can they hear if the message is not proclaimed? And how can the message be proclaimed if the messengers are not sent out? As the scripture says, how wonderful is the coming of messengers who bring good news. How wonderful is the coming of messengers who bring good news. But not all have accepted the good news. Isaiah himself said, Lord, who believe our message?
nga si Bilisaya pa apan unsaon man nila sa pagsangpit kaniya kung wala sila mutuo. Kung unsaon man niya sa pagtuo kung wala sila makadungog sa mensahe. O kung saon man nila sa pagkanod kung walay magwali ini. O kung saon na sa pagwali sa mensahe kung walay gipadala nga magwabali. Sumalas kasulatan, pagkataw mo sa mga tiil ni atong nagwali sa mayong balita. Apan wala budawat ang tanan sa mayong balita. Si Chayes miyon Ginoo kinsay mutuo. Kisay mituo sa among giwali. Busa ang pagtuo nagaykan sa pagpamati sa mensahe ug ang nabati nagaykan sa pulong ni Kristo. Doon lagi magwali. Kaya sa pagka dungog nila guway magwali. Sa doon lagi wali niya. Pinadala yun. Yun ko ba pinadala? O kining magpinadala di basta-basta. Di basta-basta o sila pinadala. Sa Matthew 10, Kapitulo 5, Kapitulo 10, Kapitulo 5, 10, 11. 11 ayat. San Mateo. San Mateo 5. San Mateo 10:5. These 12 men were sent out by Jesus with the following instructions: not go to any Gentile territory or any Samaritan towns. Instead, you are to go to the lost sheep of the people of Israel. Go and preach, the kingdom of heaven is near. Heal the sick, bring the dead back to life, and heal those who suffer from dreaded skin diseases, and drive out demons. You have received without paying to give without being paid. Na gipadala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno ayaw kumo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo o sa bisan unsang langsod sa Samaria. Adto hinuon ang nawala ng mga kanino sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug istangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayaw ninyo ang mga masakiton, banawa ang mga patay, hinuy ang mga masanahon, ug hinginli ang mga yawa, nakadawat kamo nga walay bayad, ug busa panghatag kamo sa walay pangayog bayad. Ayaw ko pagdalag kwarta, bulawan, plata o tumbaga, ayaw pagdalag bag sa inyong pagpanaw, ug ilisan, ug sandalias o sungkod, ang mamoo, angay hatagan sa iyang pangabuyan. Klaro kayo nga doon nagigipadala. O kining mga gipadala, di may tabo, no, nga di may tabo nga sila masayop ang mga pinadala. Nga naman, kay na may saad, may saad, na sa San Juan Kapitulo 14, versikulo 26, nagyan nga saad, ang Espiritu Santong ipadala sa amahan sa kong ngalan, mo'y magtudlo kanunay kaninyo sa akong gisulti kaninyo. Mo'y tipahinumdum sa tanang gitudlo ko kaninyo. Sayop na isaan Espiritu Santo, diin man ng Espiritu Santo na dawat, pinagis pagpandong sa makamot. Pandungan, makamot, ang mga sinugo, aron madawat ang Espiritu Santo. Asa basa, 1 Timoteo Kapitulo 4, versikulo 13, ngatos 14, na pagkaagis, pagbasa, pagpandungan, dahil sa makamot, ang mga tao gikan sa mga apostoles, o nakadawat sa Espiritu Santo. Ugay pagpandong, ugay madawat sa Espiritu Santo, pangutana, kinsa mang apostoles sa nagpandong sa kamot, ngadtos sa atong naigsuon nga pastor, aron madawat ang Espiritu Santo. Ngunit pangutana, di ko ka pangutana,
Ah, kinsa man. Ug mangutana mo sa Katoliko, kinsa may nagpandong nakamot sa inyong mga pangulo, klaros. Way lain San Pedro, gano man. Kay San Pedro gipandungan man na ni Kristo. Gipadawat na si Espiritu Santo. Ug San Pedro naman dong pod sa kamot. Ug bukod nadawat pa ng Espiritu Santo. So pa dunay continuity ngadto ka San Pedro. Kung wa kay continuity ngadto San Pedro, wa kay kadugtungan nito San Pedro, dili ikaw ang gipadala. Dili ka mo ang pinadala. Muna, may hinunungan na. Di ikaw ang pinadala. Kaya ang pinadala, nga makadaw sa Espiritu pinangi sa pagpanong sa kamot. Kay guay panong sa kamot, guay madaw sa Espiritu. Laing basa, buhat di Josué 2 kanto city. Nga maogya po, pagpanong sa kamot. Nga, nangutana, nakadawat baka mo sa Espiritu sa diyang mituok, nagbibiok ka mong Jesus. Kung sa may tubag sa mga tao, huwag may kailang ko sa Espiritu Santo. Kaya kung sa maning matanga sa bunyag inong nadawat. Yan, ingon po din ang mga tao, ang bunyag ni Juan, kung sa tubag sa apostoles, ang bunyag ni Juan arang lamang niya sa mga hinulsol. Apan ang bunyag ni Kristo, apan bunyagan ka mo sa bunyag ni Kristo. Sa panay bunyag ni Kristo, o bunyag ni Juan, duha ka klase ang bunyag. O kining bunyaga, kibunyagan sila. Kibunyagan sa sanganan ni Jesus. Ang bot sa pasabot, ang bunyag na gitulo ni Jesus. O niya, pahuman, gipandungan dayon sa kamot. O dadawat ang Espiritu Santo. Asa mabasa, buhat 19, 2 nga city. Klaro kayo, as buhat, kablo 6, birko 6, apostolis, nagpandong sa mga kamot. At sa mga tao, asang basa, buhat 6. Muna nga, dili basta-basta Dili basta-basta. Unya, ang pangutana, nagbuot ba ang Diyos ug unsay sulob sa magwawali? Naay sukod, Lagi sukod. Gitagaan gi siya og mga sukod. Nya, tubasahon. Ug unsay pasulob, Amerikana ba o barong ba? Wow, na. Exodus 29. 29. Taas man kayo ni. Actually, mubo ni. 4. Ano sugod tas 4. Dada si Aaron ug ang iyang mga anak nga lalaki ngadto sa kanghaan sa tulda nga tagbuanan ug ligua sila. Dada ang mga bisti ug isulob kang Aaron ang kamisilitro ug ang sutana nga paibabuan sa ipod ug ang tabon sa dughan ni Aaron ug baksi siya. Purungi siya sa ipatapot ug ipatapot ang purong nga ang sagradong ilhanan sa pagkahinalad. Unya dada ang lana nga gidihog ug dihugi siya niini. Dada usab ang iyang mga anak lalaki ug bisti sila baksi ug ug kalui. Mahimo silang pari pinagis sa akong walay katapusang kasubuan. Ordinahe si Aaron ug ang iyang mga anak sa ingon niini nga paagi. Usa na, mo si pasulob. Sutana. Dili barong, dili Amerikana. Pastihan. Unya mingon siya, what the Bible says. Nanay sa Biblia nga, pasulubog sutana, di mo sulub kay magbarong. Kakatauanan ba yaw eh. Muna ba yung mga pagtunan hungaw ba? Kung hindi mag-usil tinod na sinugo. Sutana yun, di pasulub. Niya, Ogyot ba? Di gid magsulubon og bikunsa. Musa klaro og dayeg igsuon. Nga ang Iglesia Katolika gyud mao gini ang maghatag og dugang pagpamatuod. Una isulog sutana. Unya gisugo mga pari.
Niya, katawat sa Espiritu Santo, binagis pagpanong sa kamot. Unya mo pastor, kasi may panong nila. Pastilan. Una nga, magbantay tekson. O dagan salamat, maing gabi kinatugtanan, o hunaw tunta, nga magpadayon ka mo, pag-subscribe sining akong mga pamahayag, base na lang makadugang ni sinong pagtuo, sa inyo makadugang sa inyong mga pagtuo, o makapaligon sa pagtuo sa atong simbahang Katoliko. Sa di patapos, mga chita sa parapos. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Saint Michael the Archangel, defend us in the battle. Be our protection against wickedness and snares of the devil. May God rebuke him, and we humbly pray. And do thou, O Prince of the heavenly host, by the power of God, cast into Satan, and all the evil spirits who prowl about the world, seeking the ruins of souls. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Praise God. Good evening.